sulti, ayaw hilom, pakabana, ayaw pagloom, imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas nun sa panahom sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom subo ka bisaya Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Nag-uwan-uwan mi. Dari sa abo sa Kasili sa konsolasyon sa Amihanang Subo. Doon ito latest weather forecast karong hapuna. Doon update mahitungod sa pagsigigid saka sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan samtang doon sa update mahitungod sa padayon sang nisaka ni Borot Pagyod ang atong utang na, na ni Presidente Rodrigo outgoing President Rodrigo Duterte sa incoming administration ni President Elect Ferdinand Marcos Jr. Karong hapon na doon update mahitungod sa kabalaka sa World Health Organization nga nag kadako na ang kahigayunan magtilakdanay sa mga sakit ang mga hayop o ang mga tao. Pananglitan, kining monkeypox. Kini pananglitan COVID-19, gikan man sa hayop, natakdan ang mga tao. Ang gibasol sa World Health Organization mao ang climate change o global warming. So may relasyon. Ato na tukion karong hapuna. Doon sa update sa Hinabang nga gitunol sa Japan para sa mga biktima sa Bagyong Odet diri sa Sugbo o sa ato silingang probinsya sa Bohol atong susihon asa na mga lungsura na dawat ang bugas humay gikan sa Japan. Karong hapuna sa blang testigo batok ni senador Laila Dilima ni Bakwi si Empasangil nga naglambigit ni Dilima sa ilegal nga drugas. O kini taga ato ni dinhi sa Kabisayan ang iyag yung gilambigit mo si Kerwin Espinosa karon na apil na lang niya panghimakak ang pasangil sa batok ni senador Laila Dilima ug unsay implikasyon kung ang mga vloggers na moipatambungon sa mga press conference, mga press briefings sa Malacanang. Ang usas sa mga batugang editor sa Rappler, mohulagway nato, unsay mahitabo sa media industry. Ubo sa administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Ug doon update sa duha kalabing maayong magdudua na magbangga na ugma pagsugod sa NBA Finals tali sa Golden State Warriors nga host o sa ilang bisita ang Boston Celtics sa Game 1. Nagkasalamat na kachamba mo, nakatultol o nakatiming pag yun sa atong panahon sa kilom kilom Kung gusto mong makalahutay timey, eh, palihog ayaw iskip ang ad sa YouTube o sa Facebook. Ayaw kalimot pag-click sa like o share buttons aron makit-an sa inyong mga timelines so, sa inyong mga chat groups aron mas sa inyong mga kaila mga higala mga paryente mga silingan makatultol sab e ini Bisaya nato nga programa ayaw mo panagana pag comment diha sa atong chat box react palihog sa atong mga gipanghisgutan dinhi o sugyot mo og mga kontrobersiya na ato sang matuki o pahibaw ami sa importante mga panghitabo sa inyong palibot or ipadangat ang inyong dinalian o importante nga mga public service announcements o labing espesyal nga greetings. Or hatagi og feedback na balik na ba inyong linya sa komunikasyon, supply sa kuryente, supply sa tubig na kolekta na ba ang inyong basura. Ayaw mo kalimot pagbutang sangan sa inyong syudad o lungsod o barangay o dan. Araw mas dali mo matultulan sa mga public utilities o mga local government units o national government agencies nga naasa labing maayong posisyon sa pag-address sa labing dilali alin yung mga concerns. Tuuhi palihog ng inyong comments, inyong shares o ang inyong likes, daku o ikatabang namo kay makabus na sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook aron ang CBA TV o ang panahom sa kilom-kilom May unang makitan ni bisan kinsang mo search sa ato mga gipangsugutan ug malilian sab sa minilyon ka mga live stream programs nga gi-upload kada adlaw sa nagkalilain nga mga social media platforms. Og mag-roll call na taning Higayuna sa first 14 nga naka-comment sa atong uh, chat box maayong kilong-kilong Franklin De Corion, Johnny Francisco, Cesar Ibanias, Michael Cal Anyasco, Marhi Leonidas Loela Magalong, Vicnaps Vacnips, Joseph Abansenia, Ricky Solon, Esther Pasa, Rebecca Gomonares, Adelaida Capablanca Balugbog, Virgilia Baguhin, Dexter Giovanni Andales o Mar Hisulga. Unsa may hinungdan atong pag uan diri There among bukirang barangay sa kasilin. Ito ang naning higayura. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Ibutang palihog sa atong chat box ang inyong aktual nga sitwasyon sa kahimtang sa panahon. Mapanganuron ang atong kalangitan doon natin pata patak nga kapag uwan o pagpanugdog tungod sa localized thunderstorms. Maunay, hulga sa atong kahimtang sa panahon din sa Subo ug sa Tibuok, Pilipinas. Kaya nahilis naman ang low pressure area, localized thunderstorms ang labing dakong hulga plus nihinay ang habagat o southwest monsoon ang di maing balita maibalita maumapadayon nga pagsaka sa presyo sa sa merkado sa kalibutan og tungod ining ang Russia mura na og sanglahon nga gilikayan sa nakalilain ka labi na sa Estados Unidos o sa European Union bisan ang iyang kaubang mga nasod sa OPEC plus kini pinalapdan nga membership sa Organization of Petroleum Exporting Countries nga naglakip na sa Russia o sa non-Arab countries, manang gitawag nila og OPEC Plus, posible mo suspenso sa Russia. Dili na iapil sa kwentada sa ilang produksyon ang lana sa Russia. Kaya boykoton man, di man paliton sa Estados Unidos ug sa mga nasod sa Europa. Unsa may implikasyon ana? doon na lisensya ang Saudi Arabia o ang United Arab Emirates na mudugang sa ilang produksyon. Punan ang ilang produksyon aron pag tapak sa hawang kaya di naman makabaligya siyang lana ang Russia sa mga nasod sa Europa ng may labing dako niya ng mga konsumidor. Of course, makapalit niya ang China, makapalit niya ang India, pero dugay-dugay pa na kay kinahanglan pa na nga usbon ang ilang pipelines sa Russia. So, maapiktuhan yun ang Russia, pero tungkol sa minus na unta kayo ang ilang nahalin nga lana pero tungod sa kataas sa presyo mo na naka-sustainer paghihapon si Russian President Vladimir Putin sa bangis way kukaluoy niyang pakigubat sa Ukraine. Ang laing di maayong balita, padayong ni Burot ang atong utang sa Pilipinas. Ang atong utang as of the end of April 2022, ni burot ngadto sa 12.76 trillion pesos 12.76 trillion pesos pila gan ini sa niaging buwan sa marso 12.68 trillion pesos so nagsige og burot nagsige og saka kay nagsige pa og pangutang wa pa gyud matagbaw wa pa pulig pangutang ang outgoing administration ni presidente Rodrigo Duterte sa kinatibuk-an nga utang ang 30% gikan sa gawas sa nasod mas dako ang 70% gikan sa domestic borrowings gikan sa atong mga bangko gikan sa atong mga financial institutions sa Pilipinas maguulta ini kay kita mo magbayad ini labi na ang umaabot nato nga mga kaliwatan maoy magbayad sa musunod nga 25 ka tuig ining utang nga gikontrata ni presidente Rodrigo Duterte nga mayra bagyog para sa pandemya nakaplagan nga para di ay sa mga build, build, build nga kadudahan nga padung rasad sa bulsa sa labing suod nga mga opisyal ining administrasyon Ang maayong balita, na apod-apod na mga hinabang nga bugasumay gikan sa Japan ngadto sa mga biktima sa bagyong Odet dinhi sa Subo ug sa atong silingang probinsya sa Bohol. Amot gituyo sa ning numero ha 6666 kasako sa bugasumay gikan sa Japan tag 30 ka kilo ang kada sako nga gipanghatag sa Japan. Unya ang Department of Social Welfare and Development mo inipili. Di man mahatagan ang tanan unsay labing grabing na apektuhan sa niaging bagyo nga nahatagan og mga sinako nga bugasumay. Sa Bohol in alphabetical order ang nahatagan og bugasumay, sumay mao ang mosunod. Alicia 200 kasako. Balilihan 200 kasako. Kalape, 547 kasako. Carmen, 125 kasako. Loon, 543 kasako. Mabini, 584 kasako. Valencia, 334 kasako. Og Tagbilaran City, 5 kagatos kasako. Og Tubigon, Bohol, 300 kasako. Samtang sa Subo, ang gipili sa DSWD nga hatagan o hinabang, mao ang musunod in alphabetical order. Alcantara, 417 kasako. Alcoy, 417 kasako. Alegría 417, 417 kasako, Bolhoon, 417 kasako. O hinatilan, 417 kasako. Samtang ang malabuyok na kadawat og 416 kasako. Moalboal, 416 kasako. O 416 kasako. Nahatagi mi og feedback palihog kung naapil ang inyong mga lungsod sa atong lista nga gibasa na dawat na ba sa labing nagrabihan in town pagkaigo sa bagyo nga si Odette sa niagi pang tuig karon pang tuiga na hatag ang hinabang nga bugas sumay gikan sa Japan Lihiti mo kaayo dunay sukaranan ang kaalarma sa World Health Organization nga nakapanid nag ka katap ang mga sakit sa mga hayupan nga takod sa mga tao. Sa karaang panahon, ang mga sakit sa hayop, sakit ra na sa hayop. Ang mga sakit sa tao, gikan na sa mga tao. Kita rin magtinagnanay. dili. karon ang sakit sa hayop, mutakod na sa mga tao. Ang sakit sa tao, mutakod na sa mga hayop. Matod sa World Health Organization, ang labing wahi nga mga manifestations ini, mao ang outbreak sa monkeypox nga diha na diha ta sa mga unggoy sa Afrika. ug endemic rauntan na sa Afrika. Karoon ni abot na sa Estados Unidos, ni abot na sa mga nasod sa Europa. Ngunit na balaka, ang World Health Organization nagkagrabi na ang outbreak ini tinagdanay sa mga sakit sa hayop ug sa tao. Ang bag-usab nga ni Sulbong ang mga kaso, kining lasa fever kining Lassa fever gikan sa ni sa Africa gikan ni sa ilang mga ilaga ambot na unsang pagkaunsa ang sakit sa ilaga ni takod sa tao o karon ni katap na daghan na kay nangamatay dito sa Nigeria o sa mga, nasun nasod sa Africa tungod sa Lassa fever matod sa World Health Organization tungod ni sa climate change tungod sa pag-init na sa atong kalibutan nangamatay na ang mga umahan tungod sa grabing kainit. Ang mga tao ni Adto na sa lasang pagpangita o mga pagkaon. Adto na puyo sa lasang ang uban. mo na nga, imbis ka Adto, lagyo ra kita sa mga hayop, daghan na kay mga tao nga ito na magpuyo sa lasang, ilang ilan ang ika-interact kada adlaw, ang mga unggoy, ang mga ilaga, ang mga bats, mga kwaknit, o uban pa ng mga hayop na magdaining exotic ng mga sakit. Huwag mo Ang COVID-19, for example, ginudahan, gika na sa kwaknit, o gika na sa bitin, o gika na og hayop, ni takod og tao. Kini di ang HIV, ang origin, ang na tultulan sa mga doktor nga gigikanan ini sakita gikan gika ni hayop, na posible nakapaak, og tao, o niya naghilawas ang tao sa laing tao nagtinagdanay na ug nikatap na kining HIV mao na nga tungod sa global warming na usab na ang atong dagan sa kinabuhi so nag ang mga hayop sab gikan sa ilang mga taguanan tungod sa grabing kainit nang gawas na mas na dool na sila sa mga tao so ang tanan apiktado abstract kay paminawon ang global warming pero mao ni hinungdan sa pagdako na sa atong dagat mas mas dako na to mga taom karon mao ni hinungdan nga baha tagaliog dayon ang baha kani taga tuhod man unta mao ni hinungdan nga dunay dagko nga mga syudad nga karon dali ra kay bahaan kay sila labing grabing naapiktuhan sa pagdako sa dagat tungod sa pagka hilis na sa atong mga yelo dito sa Antarctic. So nag ka konkrito ang epekto sa abstract unta kaayo nga konsepto sa global warming. Karon ang mga outbreaks, ang mga sakit nga nikatap gibasol na sa World Health Organization sa climate change. Arita sa di maayong laing di maayong balita, nakagawas na karong adlaw tamis kay mga pahiyom ang mga kanahan ang ka opisyal sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation gikan sa Pasay City Jail gipagawa silang Muhit Dargani o si Lincoln Ong. Tungod ni sa release order nga gipirmahan ni Senate President Tito Soto kay ni adjourn na ang 18th Congress. So wa na may session ang Senado, wa na gahom ang Senado pagpadayon pagpapriso nila. Mao na nga gipirmahan ang release orders o nadawat sa Pasay City Jail Warden nga si Superintendent Ramil Vestra o gipagawas gila yun. Aduha ka mga opisyal sa farmali. Hingpit na ba silang mga kalinggawas? Not necessarily. Mahimong puniton ang mga rekomendasyon sa Senate Blue Ribbon Committee sa Department of Justice. Pero <laughs> ang aton Justice Secretary, talawan man ni Presidente Rodrigo Duterte, ang incoming Justice Secretary, otrosab. Na ang atong buhatan sa ombudsman, maura hapon. E pila pa man ang katuig ang nahibilin termino sa atong ombudsman. Yan ka namang ombudsman, tigtabon man rin noon In, imbis nga tigtukas sa mga misteryoso nga mga transaksyon sa atong gobyerno. Apil na katong dako kay na pilde. 14 billion pesos ang atong pilde in yung mga transaksyon sa pandemya nga ang kinadak ang mga kontrata na sipong sa Farmally Pharmaceutical Corporation. Waray usa ka milyon ang puhunan ining kompanya nga maupay pagkatukod. Wa pa gani track record, wa pa ni agi o bisan unsang transaksyon sa gobyerno. Pero mo nakasipong sa 11 billion pesos worth of contracts. Kung dili na pabor-pabor. Ambot unsa imong itawag anang klaro kaayo nga chupik uh, uh, nga pag award sa mga kontrata gipabaha ang kwarta substandard overpriced ang ato mga PPEs, ato mga test kits o gubang medical supplies nga nadawat gikan sa family. Ug arita sa Commission on Elections nga nangayo na sad og dugang kwarta, matod sa COMELEC, correction please, dili 7.6 billion ang among gikinahanglan para sa vote counting machines, 10 billion pesos ang gikinahanglan. Kaya ang ilisanan nga vote counting machines, 100,000 ka VCMs. Kini dili ni pagpalita o bago nga mga vote counting machines pagpangabang ni o bago nga mga vote counting machines 10 billion pesos ang gikinahanglan sa Commission on Elections kay kadto ko nung 6.7 billion para to sa 97,000 kakaraan nga mga BCMs pero ang tinuoray ko nung ilisdanan kining 100,000 ka mga vote counting machines aron di ta problema sa eleksyon puhon sa 2025 nga mapalyar na sab ang mga BCMs kay 11 anyos na Noibi anyos, gis anyos na kini mga vote counting machines pila na ni ka eleksyon nga moregi balik-balik sa paggamit. og ari sa injustisyang nahayaguman ni senador Laila De Lima. Lain key witness sa prosikusyon ang nibakwi sa iyang pasangil na naglambigit ni senador Laila De Lima gikan sa ung um, sa illegal nga drugas. Kining maong witness batok ni sa drug lord din sa Subo ug sa Kabisayan nga si Kerwin Espinosa. Matod niya, dili tinuod ang pasangil, batok ni Kerwin Espinosa o batok ni Senador Laila Dilima Sa iyang counter affidavit nga gisumeter nga to sa Department of Justice ato pang Mayo 24, pero amot nga nung kitaguan ni DOJ karon pa mahibaw eh, ang prosecution witness nga si Marcelo Adorco. Kinis Adorco, taga Leyte ni, Bisaya ni Dako ni kumpisal si Adorko nga gipugos siya og nahadlok siya sa iyang kinabuhi motong niperma siya sa affidavit nga naglambigit ni Kerwin Espinosa og sa ubang og ni Dilima og sa ubang mga individual sa negosyo sa ilegal nga drugas ang gipasabot ni Adorko mawang ang iyang affidavit nga pinitsahan og Agosto 2016 og Hunyo 2017 nga iyang gilambigit si Kerwin Espinosa iyang namatay nga amahan si kanhi Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa nga gilambigit sa ilegal nga drugas sa Bohol, Samar, Northern Leyte, Southern Leyte, Biliran o Kabahin sa Subo. Og nipasangil sab nga ilang ka konsabo ang drug lord nga si Peter Lim o ang konbiktado nga drug lord nga si Peter Ko. Sa iyang supplemental affidavit si Adorko ni ang konsab nga si Lovely Impal na iyang kipasangilan nga uyab ni Kerwin Espinosa maoy nilabigit ni Kerwin og ni Dilima nga to ni Peter Ko nga konbiktado sab nga drug lord o ipasangil lang mo iligal nga druga sa New Bilibid Prison. Mato ni Adorko ang iyang tanang affidavits rang polis o sa kapulisod sa Albuera Police Station sa Albuera Leyte maoray naghimo o maoy nisugo niya pang perma. Ang nagsugo sa mga pag himuhimo lang affidavit, mao ang kanhi hefe sa Albuera Police nga si Police Chief Inspector Jovi Espinido. Hay na magkaroon si Espinido? Katapusan ng tunaybawan, murang naas bakulod, na pa ba? O nabalhin na sa buglain nga pwesto. Mato ni Adorko si Espinido, mao ini pasidaan niya nga na miligro ang iyang kinabuhi, pati siya, o ang makaluwas ragad niya kung mo-testify siya batok na Espinosa o ni Dilima aron ibutang siya sa Witness Protection Program. Matod ni Adorko gisaaran sab siya ni Espinido og kwarta, tagan siya kwarta kon magpaubos na siya sa Witness Protection Program. Matod ni Adorko hangtod karon wa gyud matuman ni Espinido ang iyang saad. Matod ni Adorko dili tinuod nga iyang kaila silang impal si Peter Ko, si Peter Lim og si senador Laila Dilima. Sukwahi sa iyang giangkon sa iyang affidavit. Mato ni Adorko ni, Lima, ni Espinoza, atul, sa ni hatag sa kwarta ni Dilima. Ang kwarta gikan ni Kerwin Espinosa atol sila panagtagbo sa siyudad sa Baguio. Ingon si Adorko katong litrato ni Espinosa o ni Dilima o sa babae nga si Hazel Mago nga gikatahong hinigugma ni uyab ni Kerwin Espinosa ngamo mo gipresentar isip ebidensya ingon siya dili iyang litrato. Litrato ra kuno sa Facebook. Ug naghatag atong litrato ha pulis ra ang abogado ni Dilima na si Filibon Takardon ni Hangup ining counter affidavit ni Adorko nga ni Bakwi sa iyang pasangil. Matog ni Takardon nagmatuod ni na pulos minaumao ang mga pasangil o mga ebidensya batok ni Dilima gituyo or aron pagpahilom sa senadora. Kanus apaka makagawas gikan sa prisuhan si senador Laila Dilima. Unya ma, ma, ma uaw ini si Presidente Rodrigo Duterte, si Kani Justice Secretary Vitaliano Aguirre, o gubang mga nagbinastos, nagbugal-bugal ni Senador Laila Dilima, Lima, pulos man na umao ang mga ebidensya batok niya? Ni ay maayong balita, gikan sa Philippine Coast Guard, ilang iskortan ang Pilipinhon ng mga mangingisda sa West Philippine Sea aron dili makabuylo ang China pagpatuman sa ilang fishing ban sa tibok South China Sea nga naglakip sa kabahin sa West Philippine Sea. Ang fishing ban gideklara sa China sugod sa Mayo 1 hangtod sa Agosto 16. So nabalaka ang mga mangingisda nga tag na sa Bisayas China kon mangisda sila diha sa West Philippine Sea. Murang ni pasalig ang Philippine Coast Guard ilang iskortan press release ra hinoon ni eh, amot maiskortan ba gyud sa Philippine Coast Guard ang tanang Pilipinhon nga mga mangingisda pila na may barko sa Philippine Coast Guard makaato sila og escort sa Pilipinhon nga mga mangingisda unya unsa may kapuslan na sila pag escort nga kun sila og Chinese Coast Guard di man musukol ang Philippine Coast Guard Magpaitoy-itoy raman kay mas dagko o mas gamhanan man ang mga barko sa Coast Guard sa China kaysa ato mga barko sa Philippine Coast Guard. Pero sagdi na lang, maayo na lang ni, nag-press release sila at doon natin sukaranan sa pagpaningil. Mga mangingisda, daghan ba mga mangingisda sa sugbo mo abot sa West Philippine Sea? Hatagi mi og feedback. giiskurtan bagay mi tunood sa Philippine Coast Guard. aron dili mo mahasik sa China, diya sa West Philippine Sea. Nakaroon arita sa balita nga seryoso kay implikasyon namo nga mga sakop sa media. kining policy statement sa Malacañang nga sa mga press conferences o press briefings ni President Elect Ferdinand Marcos Jr. diha sa Malacañang patanbungo na ang mga bloggers o ang mga vloggers. O doon ay ini ang executive editor sa Rappler na si Glenda Gloria. Maton ni Gloria, lang mangandam ang mga sakop sa media ining bagong journalism nga gi-promote sa administrasyon ni President Elect Ferdinand Marcos Jr. Ang ayang pangandaman ang kahigayunan nga mawani ang profesional nga mga periodista sa mga bloggers, sa mga vloggers nga nahimong tigpamaaba sa kampanya ni Marcos sa niaging eleksyon. Ang pagkatudlo mismo sa press secretary nga usa sa mga vloggers nga si Attorney Trixie Cruz Angeles mao'y sa importansyang gihatag sa administrasyon ni Marcos ngadto sa mga vloggers. Nahibaw-an ra ni Gloria nga usa kuno ka kolumnista sa pamatalan nga sipsip pagkaayo ni Marcos atol sa campaign period kay naglaom nga mo itudlo nga press secretary perting sukoa nga vlogger hinoon ang itudlo si Trixie Cruz Angeles imbisiya na perti niya maka himog kolom pag ni Ferdinand Marcos Jr. na laktawan siya. Wa siya itudlo sa katungdanan. Mato ni Angeles na ila karong gitunan ang paghatag og accreditation nadto sa mga vloggers o sa mga bloggers aron nga maka sa mga events diha sa Malacañang. Dili ni makapakugang si Gloria kay bisan sa administrasyon ni kanhi anhing presidente Noynoy Aquino diha nay sugyot nga ang mga bloggers sa taga og access sa Malacañang pero ni supak adto ang Malacañang press corps tungod sa isyu sa accountability matud sa Malacañang press corps samtang ang mga reporters accountable sa ilang mga media companies asa man manubag ang mga bloggers kung magpataka sila og report mo pataka sila og hatag og kasayuran. Ang administrasyon ni outgoing President Rodrigo Duterte mao'y nagsugod pag-legitimize ini mga vloggers pinagi sa paghatag nila og access sa mga presidential events. gibani nila ang Rappler, gibani nila ang ubang giseraduan nilang ABS-CBN, pero ang mga vloggers ilang gi-welcome diha sa Malacañang. In fact, inila kay nga vlogger nga si Moka Uson gitudlo nga assistant press secretary. Ang buta asa na kung punita si Muka Uson. Dito man siya ni Kiko. Dili Kiko ni Isko Moreno sa niaging eleksyon. Di na ni Makadama sa incoming administration si Muka. Ang mga bloggers o ang mga vloggers, vloggers ni Himo sa disinformation ngadto sa news. Mura na sila o lihitimo mo na hinoon kay Doon na naman sila yung mga footage. Doon na naman sila yung mga interviews. Doon na naman sila yung mga litrato na nisood sila sa Malacanang o na, nakadugang na hinoon sa ilang influensya. So, unsa may problema kung mga vloggers na maoy pasunlon biha sa Malacanang. Mato ni Gloria, kung ang ilang pasunlon sa Malacanang mao ang samang vloggers nga nahimong attack o lapdogs dogs ni Marcos atul sa kampanya, dautan yun ang epekto. Imagina ang Malacañang may maghimo o listahan sa pangutana. Pinagay si ang PR machine. Ang mga pangutana, ipangutana sa mga vloggers. Ngadto ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. o sa mga, mga opisyal sa iyang administrasyon. At tulkunuhay sa press conference. Ang mga vloggers nga nangutana utana, naa sa payroll sa Malacañang. Naa sa payroll ni Marcos nga mao'y aktual na hitabo sa media campaign ni Ferdinand Marcos Jr. Mao di siya magpa-interview, di siya mo appeal og debate kay maguba niya ang ilang narrative na ilang establishar sa ilang kampanya sa fake news sa ilang pagpakatap og sayop nga kasayuran. So, ang mga vloggers kun pasudlo na sa Malacañang may mamahimong bag-o nga state propaganda machine. Maoy mga propagandista sa mobanos na administrasyon. Kansang bugtong tuyo mao ang pagsustener, paglahutay sa sayup nga pangangkon sa mga Marcos. Na paraiso iso ang Pilipinas atol sa Marcialo. law. Ya kining samang vloggers magsigi og pakauaw sa lehitimo nga mga sakop sa media aron di na sila tuuhan sa publiko busa mamonopoliya na nila adinobdan sa kasayuran mailad na gid nila mahiluan na nila ang pangisip sa atong katawan. Daga sa Facebook, daga sa irresponsible nga social media, mosamot pa sila kagamhanan. Kakuyaw sa implikasyon kon ang mga vloggers na mao'y manghawd diha sa Malacañang. Mao tong artikulo ni Glenda Gloria sa Rappler. O garon dili kay bugat ang inyong paminaw. Magsugin lang na ito. Unsa sa may inyong giandam diya sa inyong panihapon. unsa sa may kinakusgan inyong patahe uh, karong gabi una. O anon sa pulang bato. sigon ni Cynthia Polvera Green. Maghisgota sa NBA Finals ang duha ka labing maayo nga mga magdudua sa Golden State Warriors ug sa Boston Celtics mao magbangga sa game 1 ugma sa buntag sa tong oras sa Pilipinas sa Boston Celtics ug sa Golden State Warriors ang duha alas 9 sa buntag magsugod sa tong oras sa Pilipinas adto sa Chase Center ang home court sa Golden State Warriors diha sa siyudad sa San Francisco sa California ang labing maayong magduduwa sa Boston Celtics, si Jason Tatum. Makigsangka sa labing maayong magduduwa sa Golden State Warriors o gihilwagway nga best shooter sa NBA. Sa tibok kasaysayan sa NBA, why mula baw kahingigo niya na si Stephen Curry? Si Tatum, sa ay 68 ka-playoff games. Dayong yung niya sa NBA Finals, ugma sa buntag. Tulo human sa iyang ika-24 nga sumad sa adlaw nga tawhan. So 24 anyos o 3 meses pa, 24 years and 3 months old pa kini si Jason Tatum. O why makalalis kada tuig ni samot siya kahingigo, ni samot siya ka maayo mo depensa, ni samot siya ka maayo nga magdudua. Si Tatum may nakaayong mo depensa. Iya nang na palambo ang iyang defensive skills labinas atul sa post season. Pananglitan sa ilang pagdaog sa game 7 batok sa Miami Heat si Jason Tatum duna na unom ka assists ug duha ka turnovers. Kay notorious ni Jason Tatum nga usikan og bola pero duha ka turnovers ang na himo. Si Jason Tatum may nakaimo ila sa double teams sa Miami Heat o iyang nalutsan ang maong depensa. Ang iyang kakalma bisan sa nagpungasi nga depensa sa ilang mga kaatbang critical kaayo nga iya sang huptan batok ni Draymond Green og sa makalilisang sab nga depensa sa Golden State Warriors kana ang depensa pa lang na ni Jason Tatum ang atong gisgutan. Wa pa ta makahisgot sa iyang scoring ability nga iyang main calling card. Ni improve pag-ayo ang iyang post-up game nga nahimo batok sa Milwaukee Bucks nga nakasalbar sa season sa Boston Celtics. Nahimo pag yung mas impressive kay kada gabi siya nangu sa Boston Celtics sa ilang pag-abante sa NBA Finals naka-score siya og 25 points plus sa 12 sa 18 ka mga playoff games nga iyang naapilan. Efficiency sa tanang tuto ka close out contests. So apiki gani Boston Celtics si Jason Tatum moy mo salbar nila. Si Jason Tatum ni tigum og mga, mga puntos sa free throw line og sa iyang 3 point shots. So di siya mahadlok mo daruk sa bola sa sud bisan sa isug kay indepensa di siya managana pag itsa og tres. Si Jason Tatum lisod guardian sa Golden State Warriors sa iyang isolation place og sa iyang pick and roll action. Mutong pagkahuman sa game 7 diyang gipildi sa Boston Celtics ang Miami Heat si Jimmy Butler ni Hong Hong ni Jason Tatum it's your time. Brad, imo na ning panahon. Kana gikan na ni Jimmy Butler ha ka competitive kayo. Na panahon na ni ni Jason Tatum. Atong tan-aon ugma sa game 1, iya na bang panahon Umulikoy si Jason Tatum. Tungod sa ka, kana ko nung NBA Finals mas siga ang suga, mas grabe ang atensyon, mas kuyawan labi na ang mga magduduwa wa pay kasinatian sa NBA Finals sama ni Jason Tatum og tanan niya kaubanan sa Boston Celtics nga zero og NBA Finals experience samtang silang Stephen Curry murag ila na lang nang natarad ila duwa ang patintiro, ang NBA Finals kapinas usak kagatus ka duwa ang accumulated na mga duwa sa tanang mga players sa Golden State Warriors so aritan ni Stephen Curry nga giisip nga moy labing maayong magduduwa sa kinatibukan sa NBA Finals. Ang sulti-sulti nga ang kuwang na lang ko ni Curry mao ang iyang MVP trophy sa NBA Finals kay wa pa mangid ma MVP sa Finals. Kaunom na din ang biya sa Finals wa pa kay pulos man lain nga magdudua ang Mushain si Kevin Durant, si Andre Iguodala o si Stephen Curry kanunay lang malaktawan pero ang bisan unsang pagduda mahitungod sa katakos ni Stephen Curry pag panalipod sa Golden State Warriors na papas na tanan karong tuiga 2022. Ang Golden State Warriors gimingaw na sa tag 35 plus points na produksyon ni Stephen Curry sa iyang mga dua. Pero ang consistent excellence ni Stephen Curry ni puli sa iyang produksyon. Kay si Stephen Curry gud hingigo pero dili la og og bola. Maay ka imo pasa. Ni average si Stephen Curry og 31 points per game sa katapusang upat ka duwa batok sa Denver Nuggets. Ni average sa siya og 7.4 assists batok sa Dallas Mavericks og 44% siya sa iyang 3-point attempts. Si Curry posibleng niabot na sa peak sa iyang efficiency gikan sa 3 point shots pero ang latest nga version sa 2022 ni Stephen Curry nga makakontrol na siya sa kinatibuk sa duwa dili lang sa shooting sa ubang aspeto sa duwa si Stephen Curry dominante na og papel ang iyang shooting 57.1% sa iyang drives mudarok so, na siya ang bula. sa, sa kagamay ha kasapsing aning Stephen Curry mudarok na siya bola nga sa shoot sa paint a 57 uh, 57.1% ang iyang shooting percentage mas hingigo siya kon iyang isod ang bola kay ni Luka Doncic sa Dallas Mavericks mas hingigo siya kay ni Yanis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks kay higante anang Antetokounmpo o mas hingigo siya kay ni Jimmy Butler kung iyang i-drive ang bola. Ingun, anak ka versatile ang talento ni Stephen Curry. Unya, ang iyang turnover rate kinaubsan sa iyang karir karong playoffs. So, na. Ano, natambala na finally ni Stephen Curry ang iyang kausikan o bola. Pero, tungkol sa kakiat sa iyang duwa, maunang masami usahin ang iyang bola pero na minusan niya sa playoffs karong tuiga. Si Stephen Curry, maayo kay naka-adjust sa iyang duwa. No dili mo mabantayan ba ang pag-degrade sa iyang skills. Lahi sa ubang mga magduduwa makaingon ka makalayat man siya una karon di naman. Si Stephen Curry may kay siya nga ni usab sa iyang duwa pagpahaom sa iyang edad. Karon si Stephen Curry why lalis maunay brilliant nga playmaker para sa Golden State Warriors. Dili na siya buaya di na at tanang bola. Ulto sa una pa man gina, nga maay gina mo pasa si Stephen Curry. Unya ang iyan duwa kanunay nga pahiuyon sa plano sa head coach nga si Steve Kerr o kanunay nga masabtan sa iya mga teammates. Lahi sa ubang mga superstars nga dunay panahon bang mo pasikat yun, di ba? hasta iya mga kaubang mga magdudo magpadapli na lang kay murag siya ray gusto nga mo kupot sa bola sa tanang higayon. Si Stephen Curry naka badlong na sa iyang recklessness katong iyang kiat-kiat sa unang wa kinahanglana. So posible na ang iyang maturity ni Stephen Curry mo resulta sa ikaupat nila nga kampiyonato karong buwan na. Kung sa imutan oh. kinse mo daog oh. sa game 1 sa NBA Finals. Let us see the scattered ugma. Nagkasalamat yung padayon nga interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, nagkasalamat yung paghahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data. Aron lang makalili ni ining kabus o dili takos nga panahon sa kilom-kilom.